everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Ha? Anong... Pops? Pops, may problema ba? Pasaylo aning imong amahan nga way ayaw na pasaylo ako. Nakasahat na sa kunimo. Pasaylo ako, Sandra. Popsi! Sorry na. Sorry. Wag ngay ayaw ning imong amahan. Wag yun. Wag. Pops, gano man di ay. O sa magiging nahitabo, sultihin na lang ko. Pops? Hello? Hello? Pops! Ngano na? Si Jong na? Hala, Naunsa man ng imong dagway, nang luspad ka manggod. Ngano ay naunsa daay si Jong? Siya man katong imong kastorya. ambot la. Uwa ko kasabot ni Pops. Tuwara si sabay karon og nakainom siya. Unsya? Oy nayabag. Ngano man ko na? Nangayo si pasaylo na ko la. Naghilak siya. Nakasaha ko do siya. Unsya? O Ginoo ko. Unsa may iyang siya? Ha? Tawagi balik. Ako'y makigsulti. Niyabag naman ng tawhana. Naghimo na sa problema. Tawagi balik. La, nahadlo ko. Ha? Nahadlo ko nga si Tita Lenang iyang ipasabot. Oh, Hinaot ka na sayop lang unta ko la. Pero feel good ako nga si Tita Lena. Nakasa siya kang Tita Lena. Mas maayong dili ko mo kumpiyansa. Tingalig tugkan og sungay tong animal. Og mobalik to dinhi. Kinuo ko. Ayaw lang itaw kitugot. Kay tingalig mapatay kina ako siya kung may lain pa siyang buhaton ako. Lo, ako nang isuroy ang mga bisita ha. Ganahan silang suroy. Uy, ayaw mo palabig dugay, ha? Inumdumi, sayo mo mata ugma. Olo, wala problema. Mga professional na sila. Gusto lang nila i-explore ang place. Sige, basta kay tanawag ang oras. Sige, Lo. Okay, Lo, sige. Guys! Ato na ta! Let's go! Malipayo na yung dagway ako, apo. Wa na yun untay kakulian yung magsabok-sabok sila kung maabot na kasal. Wa na lang yun untay. Unsa may akong buhaton. Dili mahimong itago ko lang ni. Dili mahimong tabunan ako ang saado salbahis ka, Jong. Pero maapektuhan na sa bang mga bata. Oh, maapektuhan na sa bang ilang umaabot ka kasal. Ay, Diyos ko. Unsa may akong buhaton. Unsa man. Ako ang pinakaway-ayo. Pinakaway-ayo nga amahan sa tibuok kalibutan. Unsa pa may naong nga ako'y katubag sa akong anak. Unsa pa man. Unsa pa! La, di na maging makontak si Popsi. Kulbaan na kayo ko la. Ginoo ko pastilan gyud ng tawhan na eh. Tagaan magyud problema.
Nya sabay atong buhaton ini ron Sandra. Sultihan nato si Koki og si Nandeng. Mahadlok man kumusulti nila laoy. What if si Tita Lena yun? Sandra, kung si Lina pa ang hinungdan, dili mahitabo nga dili mo sumbong nila ni Koki si Lina ay. Karon untang mga orasa, nianhin na tong apuhan og apo para pagpahibaon nato. Sakto sad kala. Napraning na lang gitingali ko. Ay, hintahan sa akong apo. Ay, ampo lang ha. Ayaw lang kaayog kagool. Pero la, unsa magikaday sa ni Popsi? Unsa man diyang gibuhat ka na ngayo pa siyang pasaylo na ako? Unsa giday ka ha? Kung musulti ko, matandog na sad sila. Pero kung dili, magtuo tong salbahis ka nakauyon ko siyang gibuhat. Pasensya na. Pero di gina ko kapugan ang akong gibati. Pa! Kaluod! Pero, unsaon ko man pagsulti nila ni Koki ug Sandra? Unsaon man? Oha, lamian kayo ning giandam nila ni Lola Kuring ug Sandra para ninyo. Kung adto ni sa restaurant sa syudad, gamay rang 10,000 atong mabayaran ini. Kan mao kaon magmaayo ha. Napay daghan. Oh, kadungog mo, napay daghan. Oh, wa palagi si Chong. Di lang din nato siya pabuton. Dili na siya mahinayon og apas. Uy, ngano man Lola? Oh, may problema ba? Oh, uy, nanawag si Mama. Padayon lang mo ha. Tubagon sa nakos Mama. Excuse me. Excuse. Hello, Ma? Naara ka sa bahay ni tatay? Ni Ami silang Lola Kuring, Ma. Nanihapon mi. Nga naman. Muapas ka? Padawang ka dire? Unsa man? May apas diha ang amahan ni Sandra? Unsay pasabot nimo, Ma? May apas ba diha katong tawhana? Wa man, Ma. Nga naman. Nganong di man nimo malitok ang nga ni Tito Jong? Wa siya batasan. Baga siyag naong. Salbahis siya. Demonyo siya. Oh. Ay, kaon pa mo ha, kaon. Ayaw mo kaikog, may daghang pagkaon. Timi ka man, Sandra. Nagkaon na ko, lo. Excited ka sa photoshoot, ugma. Usa? Nganong ni, Ma? Unsa ni tabo, Ma? Unsa ni gibuhat ni Tito Jong? Oh my God. Unsa ko no? Onya na lang kumusulti ninyo sa detalye, nagpauli ninyo. Pero ayaw ka balaka. Waray na utang nahitabo na ako. Kay kung wa siya mulakaw, ako gitingali siyang napatay. Mubalik ko dayon diha, Ma. Pagamping ha. Ilak gyud tanan. Sige, Koki. Magpaabot ko ninyo ni tatay, ha? Bye. Hayop! Hayop! Okay. Ano na? Ano? Unsa may gisulti ni Lina Dong? Unsa day nahita ba? Koki? Guys, dili ba tayo ng photoshoot? Balik ta syudad karon dayon. Anda mo to mga gamit. Go! Sandra! Sandra, ngano di ay? Wa ko kasabot. Ngano di ay? Nanding, agpasa na lang to si Koki. Sundan na lang unsa iyang gusto.
Pareho tagwa may baon sa gay nahitabo. Pero mas maayo tingali. Nga sundo lang nato katong gusto ni Cookie nga iyang giingon. Sige na, sige na. Lakaw na. Pasaylo ako, Cookie. Pero dili mahimong itago na ako nimo ang nahitabo. Wa ko mahibawon sa dagan sa utok atong salbahis ka, Jong. Dili ko masaka. Anhir ako sa silong. Magpaabot lang ko nila ni tatay o Cookie. Bahalag unsa silang orasa mo abot. Kining kutsilyo. Kining tubo. Dinhira ni sa kong kilid. Kay simba kong bubalik ang salbahis. May ikapanalipod ko sa akong kaugalingod. Sandra. Huwag yun lagi na ko masayop la. Si Tita Lana yun. Siya yun. Mauna yung galain ko kayo kung gibati sa gisulti ni Popsi. Mauna ay. Huwag yun na ko masayop. Kung unsa may gibuhat ni Jong kang Lina, dili sad ko makapasaylo niya. Dili gyud. Ganong nakabuhat mo din is map sila. Ngano man. Dili pa din ko niya mahal. Huwa pa din ko niya tagaig bili isip iyang anak. Dili pa din importante para niyang akong kalipay. Hala. Ay, wako mahibaw. Wako mahibaw, Sandra. Wako mahibaw sa nasod sa utok sa imong amahan. Waha. I hate him, La. I really hate him. Sandra. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!